City Treasurer sa Toledo, gitangtang sa mayor sa Dakbayan. Opisina sa SSS sa Mandawi, gilungkab. Kwarta og mga netbook computers nangawagtang. Mga mananagat sa Aluginsan naluwas sa kapulisan sa Asturias, human gianod sa sug ug dagkong bawod sa kadagatan. Balay sa Kampo 4 naligiran og dakong bato. Mugna mga salidang binisaya sa TV5, magsugod na sunod simana. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 19 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, emosyonal ang subling panagkita sa managtiayon nga tagalungsod sa Aluginsan kaganiya human sa halos duha ka adlaw nga pagpangita sa bana sa mananagat. Naluwas ang maong mangingisda Glenn, dihang nahutdan og gasolina ang iyang sakayan ug naanod sa kusog nga bawod sa Tanyon Strait sa wa pa mikuso-kuso ang bagyong Mario. Eksklusibong nasundan ni Jinky Bargio ang maong istorya. Human sa 42 oras nga pag-utaw-utaw sa kadagatan sa Tuboso, Negros Oriental, naluwas gyud kaganiha sa mga sakop sa Asturias Police ug Bantay Dagat ang 63 anyos nga mananagat nga si Juanito Alcos, lumad nga taga Aluginsan. Mismo ang hepe sa Asturias Police Station maoy nangunay sa pagsuhid sa kadagatan. Bisan sa kadagko sa bawd, naluwas gyud sa mga rescuer si Alcos ug giguyod padung sa baybayon. Mga tulo kapayo mo nakita sa side sa Negros sa Tuboso. So dito siya nahikot niya iyang pambot sa payaw, mutuluyan na gyud siya. Tumoto among gikuan, giguroy na lang namo ang iyang pambot. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council daling niabot sa Barangay Pundol sa lungsod sa Balamban alang sa search and rescue operation nga nagsugod kagabi. Apan sama ni Noy Orencio nga usa lang sa 7 ka mananagat nga suwayng nangita ni Alcos, napakya sila. Akong punto din in terms of preparation, importante kaayo ang ICS, Incident Command System. Unya dapat kay gikan sa regional ngadto sa provincial, munisipyo hantod yun sa mga tanod, no. Nagrescue, dami kasakayan. Pag tawag na niya sa iyang apo, yung nakahikot na siya gago, mo si paglarga na mo mga alas 2 yun sa hapon. Matod ni Alcos nga niadtong Miyerkules alas 2 sa hapon nanagat siya apan sa damha nahutdan siya og gasolina. Nakahimo pa siya sa pagkontak sa iyang anak. Nga rescue lang ko ninyo. Sa asa makadapit ta tungod pa ako di ako tungod sa Toledo. Basta pangitaan lang ko niyo diri sa laod mo tunaa mo koy pando nga trapal. Ako rin siyang itaod aron makita ninyo nga layo pa mo. Tungod sa dagkong bawod ug sug, inanay siyang gipadpad padung sa Negros Island. Mao nga wa siya makit-i ug maluwas. Kahadlok ug kagutomoy iyang nasinati samtang anaa sa laod. Ang akong gikaon gahapon na sa buntag ang sobra sa akong baon. Pagkaudto tubig na lang niya, gamay na lang kudlas na to. Tubig na lang niya pagkahapon naamang ko'y kuha. Nagkuha kog 3 ka buok isda akong laplaplas unod mo akong ipanyapon. Gihatod si Alcos sa ambulansya sa ilang panimay sa Aluginsan, di nahimong emosyonal ang asawa ni ini. Kinasing-kasing yun akong pasalamat, ma'am, kay kung wala si Sir Danilo, kung wala lang namo makit ini, Ma'am Lydia, tingalin naglabad ng yun akong ulo, ma'am, kay nani pagkalison nga. Jinky Bargio, News 5. Nalumpagan sa kural ang usa ka panimay atol sa kusog nga pagbunok sa uwan kagahapon. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi.
Mayong pagkatumbag nining usa ka paril nga gipanag-iya sa usa ka seminaryo dinhi sa Andres Abiliana, Barangay Guadalupe. Pasado alas 2 kag hapon sa hapon, kalit lang nga nahulpa ang ubos nga bahin sa paril. Matud pa sa nagpuyo sa panimay nga si Marmy Abarquez nga dugay na silang nakabantay nga maghunob ang ilang haligi tungod sa sunod-sunod nga pag-uwan. Apan kagahapong adlaw, tungod sa way huno nga pag-uwan, mihumok og mihulpa ang yuta nga gibarugan sa paril. Kanina portion na padirhan to dito sa kusina, maghunog siya, mag-uwan. Pero wala lang may nagbaliwa. Amo lang gikuan niya. Katong time nagbuntag, agikan gabi uwan hanto nagbuntag. Di wala ra pud may magiksik na may nana din nahitabo. Mapasalamaton ang pamilyang Abarquez tungod kay way bisan usa kanila ang naangol. Mipasalig kanila ang nagdumala sa seminaryo nga mao'y moabaga sa tanang gasto sa pagpaayo sa ilang panimay. All damage daw kuno sila na kuno mo sagot pero dili sa nila unahon sa nila og clear ang sa babaw. Kay og mag-clear sila diri mura man gihapon. Mo provide sila tanan sila mo gasto diri unsay kuan. Nang padali-dali nila kay isod sa kay humok naman guna siya na part good. Kay wala naman na kakuptan kang. They are working already. As you can see, we are not leaving it like that. We have to remove the debris and then we have to put up another wall. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Mamalit ang dakbayan sa Sugbo og equipment alang sa paghawan sa mga sapa. Ang konseho daling nakahukom sa pag-approve sa pagpamalit niini human sa nasinati nga grabing pagbaha kagahapon. Leslie Caminada-Vistil, Sugin Limi. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella usa ka eye-opener kanila ang nahitabong lunop sa dakbayan kagahapong adlaw. It was a wake-up call to all of us. It was an eye-opener. The problem of flooding is a very serious problem. This problem has been around with us for so many years. And yet, katong hapon, it highlighted the fact for a call to action of all, not just government, but also the people, the residents, to be responsible, not indiscriminate throwing of garbage either. Kagahapon, nasabutan sa konseho nga gamiton ang 200 million budget sa Department of Engineering and Public Works alang sa drainage. Miuyon ang konseho sa sugyot ni City Engineer Head Jose Maripoblete nga mamalit og equipment alang sa paglimpyo sa drainage sa dakbayan. Muna kanang portable dredging, o kanang suction machines. Importante gana pero kana lagi mga palliative na dili ginaingon nga mao kuan. Long-term plan, igura nang mitigate mo lumino sa tubig pero di na ito moingon nga long-term solution. Mula ito itong suggest nga there has to be kanang grupo that is para comprehensive yun. Ilang hawanan ang mga sapa sa dakbayan nga nabara tungod sa mga basura. Ang uban nga agianan sa tubig nasampungan sa mga establishmento o kabalayan nga illegal nga gipangtukod. So, this is I think one of the ways wherein we can make people feel that we are now just spoiling our waterways by renovating the bridges, and which are also beautiful and purposes of heritage Gideklarar sa konseho sa dakbayan sa Sugbo nga ubos sa state of calamity ang dakbayan human sa nasinati nga grabing pagbaha kagahapon. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Laing buhatan sa gobyerno na sab ang gilungkab ining higayuna ang SS Mandaue City Branch ang giasdang sa mga kawatan. Wa pa matinong kantidad sa kwarta ang iya sa empleyado ang nahanaw og upat ka netbook sa ang gikawat. Andrea Patenya, Sugin Limi. Wa dayon maka-operate ang buhatan sa Social Security System kun SSS dinhi sa Chua Building sa Barangay Gizo sa dakbayan sa Mandaue ganiyang buntag human kini gilungkab. Matod sa gwardya sa SSS, miabot siya dinhi alas 5:51 sa buntag ug nakugang na lang siya sa dihang nadiskubrihan nga abli na ang pultahan sa ilang buhatan. Ato ni purpose sa kuan sa building guard ako gitawag siya kay natan ako nabay nakasuot nga personnel og sayo. Tingala ko kay nganong ang kuan lahi man pagka-open. Kinsa man? Ang usa ka nab jud nakuha siya na wa siya maun sa giba. Digawas na siya sa pultahan. Unsa kay gamit ana guard? Posible na mga ilan ang giligwatan.
Nasayran nga way gwardya ang SSS office matagabi kay 6 a.m. to 6 p.m. ra ang duty schedule ni Sarsaba ug wa sab sila'y CCTV camera. Bugtong ang gwardya sa Chua building nga si Emeline Perez ubos sa CRD Security Agency mao'y tigbantay sa mga opisina sa ilang tenants matagabi. Matud sa Lady Guard, wa siya makabantay nga duna sikas sa SSS office ganihang kadlawon. Nasayran nga sa tunga nga bahin sa building siya nagposting kay gibantayan man niya ang hagdanan padung sa second floor diin nahimutang ang uban pang mga opisina. Dugang sa gwardya nga mga alas 12 sa tungang gabi duna siya gibadlo nga tulo ka mga batan-on gawa sa SSS office human nasakpang nagsuyop og epoxy. Pag every hour man ko mag-grooving ma'am. Past 12 na iniagi nga tulo ka bata. So mga 20 kapi na siguro sila ma'am yan, nagsaba-saba man. So ako ginang sundan ma'am, every time mo ni bata nga mo agi, kaya musuyo pag mga epoxy ba. Ako ginang sundan niya, mulahos naman sila ma'am. Usually mga manambay diri ka ng atang sakyanan niya. Og nagi ko yung madunggan nga mga kasa-kasa ma'am yan na matumba ang signage, ako ginang duulon ma'am kay kuan ba. Pero akong priority ma'am, ito dyan sa tunga. Kay abli man tunga to ma'am niya, second floor kay Maniline ma'am. Dihang nangayog tabang ang duha ka gwardya kaganihang buntag, daling nangabot ang mga sakop sa theft and robbery section sa Mandaue City Police Office ug crime scene investigators. Pag-abot sa kapulisan, nakit-an nga nagkatag na ang mga kabtangan sa mga desks sa mga empleyado ug gipanglungkab ang ilang cabinets ug drawers. Nasayran nga upat ka issued netbooks sa account officers ug sa branch head nga si Gemma Caberte ang nakawat diin mo balor kining tanan og dulan 100,000 pesos. Lakip sab sa gikuha sa mga kawatan ang personal nga kwarta ni Jonas Bael apan wa siya masayod kung pila ang kantidad ni ini. Naguol sila karon kay wa sila nahipos nga backup file sa ilang mga laptop. Amo lang concern is kuan kanang ang among netbook kay mo man siya amo kuan karon gud sa trabaho ba. So na ini mga files dito naa walay backup. Wala gid may tanan ka backup. So unsa man tuy naa dito man? Mga files mo mga documents pwede ra man pud himuon ra pero dugay tag nini mo balik. Matod sa TRS, posibleng ang mga rugby boys gyud sa maong dapit mao'y responsable sa pagpanglungkab. Among gihunag tanaw ni kini mga bata nga gi-report sa mga nga magtanbay magabi diri, magsigig suyop-suyop anang bulkasil og rugby. Dayon kaduha na magitanaw kanang mga dagko na. Kay kung makita og nimo sa gawas, ang ilang pultahan medyo dali ra gyud lungkabon. Pwede ra bata nga makulungkab. Gikuhaan sa bug fingerprints ang mga empleyado pagsiguro nga di inside job ang maong hitabo. Pagka alas 10 sa buntag, gisugdan dayon ang operasyon sa SSS ug gipasud na ang mga tao. Matod sa OIC sa buhatan, why confidential files sa ilang laptops ug di gid sila magtinir og remittances sa ilang buhatan, sanglit registration ug loan filing ra ang ilang i-entertain sa ilang branch. Problema lang hinoon kay mag-over mang amang start from the beginning naman sad. Okay. But ma-recover na siya? Ma-recover. But wala man kayo mga confidential information. Inyong mga checks lang, intact hapon na hapon? Wala man tayo checks diha nga kuan. Operational checks lang ang matong nadawat. Okay, but wala nawag na. Wala nawag tang. Andrea Patenia, News 5. Treasurer sa Dakbayan sa Toledo gitaktak ni Mayor Sonny Osmeña. Ang mayor nagduda nga nalambigit sa pagpanglungkab sa Treasurer's Office ang mga collector sa maong buhatan. King Perez, Suginlimi. Gipaybaw ni Toledo City Mayor Sonny Osmeña nga gitaktak niya kagahapon ang City Treasurer nga si Ofelia Oliva. Apan wa gipatin-aw sa mayor kung nganong gipahawa niya si Oliva sa katungdanan. Ang City Treasurer's Office sa Toledo usa sa mga biktima sa pagpanglungkab nga nahitabo sa mga lokal nga kagamhanan sa Sugbo. No, it has nothing to do with the robbery. In fact, the robbery has nothing to do with Oliva's removal. Matod ni Mayor Osmeña, negatibo ang resulta sa polygraph test sa tulo ka mga empleyadong gidudahan nga nalambigit sa pagkawagtang sa kapin 600,000 pesos sud sa Treasurer's Office. Pero, you know, if anybody who understands how the lie detector test works will not be surprised. Kaya mo register mo lang na kung hikulbaan ang gipangutana. Pero kanadlas pangawat, di nakulbaan. Muhimo ang mayor sa separate investigating team pagsusi sa nahitabo. Nagduda si Osmeña nga dunay 5 ka collector sa Treasurer's Office nga dunay kalambigitan sa paglungkab.
You know, my own personal theory is that it was an inside job because there was going to be an audit of the collection of the 5 collectors, and the 5 collectors had to produce money to cover up for what they took. Unahin ilang koleksyon. Dili pa mahimong ipasaka ang sumbong batok sa mga collectors tungod kay kuwang pa ang ilang mga ebidensya. But the fact is that these collectors who have not followed their instructions are still there. Gimando ni Osmeña sa maong buhatan sa pagdeposit dayon sa kwarta sa Treasurer's Office ngadto sa bangko. Well, there is a standing directive that they should deposit all cash with the land bank at 4 o'clock every afternoon. King Perez, News 5. Mayor Michael Rama og Human Resource Head sa Manila Electric Company gipasidunggan sa People Management Association of the Philippines. Ang 51st Annual Conference sa PMAP gipahigayon dinhi sa Subo. Ryan Sorote, Suginlimi. People Manager of the Year in the public sector, elected official level, goes to the Honorable Michael L. Rama, City Mayor, Cebu City Government. Usa sa Cebu City Mayor Michael Rama sa mga gipasigdunggan is si People Manager of the Year in Public Sector sa PMAP kun People Management Association of the Philippines. Sa gatusan ka mga nominees, si Mayor Rama ang usa sa mga napili tungod sa iyang mga programa nga gipatuman sa dakbayan ug sa iyang public-private partnership. Uban ni Mayor Rama sa PMAP Awards ang iyang department heads o mga barangay captains o councilors nga mo'y nagpaluyos sa kalampusan sa iyang programa. Si Rama mao ang labing unang local chief executive nga nakadawat sa mga pasidungog uban nila Civil Service Commission Chairman Francisco Duque III o Bulacan Public Employment Service Officer Manager Elizabeth Alonzo. Kani Human Resource Officer sa Aboitiz Group si Rama sa wa pa kini misud sa public service. And I conclude, this country can be great. We must believe because we PMAPers, with personnel managers at the helm, in managing people, bringing people orientation in government. Nakadaot usab og pasidungog isip People Manager of the Year ang Human Resource Head sa Manila Electric Company nga si Ramon Mon Sigismundo. Kapin sa 30 katuig na nga Human Resource Officer sa Sigismundo dinhi sa Pilipinas, Singapore, Amerika o United Kingdom. Usa sa iyang gi-introduce sa Meralco ang leadership development, power camps sa mga trabahante o pagpalambo sa ilang mga kahimanan alang sa ilang mga customers. And what we've done is we have unleashed our most important resource, which is people, to actually drive high performance and ultimate stakeholder satisfaction. And when I say stakeholders, I'm talking about our customers and our employees and our shareholders. Gipasidugan usab sa PMAP ang labing maayong Employer of the Year alang sa dagkong kumpanya o small to medium enterprises, People Program of the Year gikan sa private o public sectors. Ang PMAP ang kahugpungan sa mga people managers o HRs sa nasud. Si Manuel V. Pangilinan ang chairman sa Meralco o TV5. Ryan Sorote, News 5. Nakauyon ra ang kapulisan sa rehiyon ug dakbayan sa Sugbo sa plano sa Department of Interior and Local Government nga ipaubos sa lifestyle check ang tanang kapulisan aron masuta kun wa ba sila mga ill-gotten wealth. Andrea Patenya, Suginlimi. Way pagsupak si PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas sa mando ni Department of Interior and Local Government kun DILG Secretary Mar Rojas nga ipaubos ang tanang sakop sa Philippine National Police sa lifestyle check. Buot masayran sa DILG kung kinsa sa mga pulis ang dunay ill-gotten wealth pinaagi sa mga under-the-table transactions. Sa pagpahigayon og lifestyle check, sutaon kung mutugma ba ang asset sa usa ka pulis sa iyang sweldo. Magpatabang ang DILG sa National Police Commission, Bureau of Internal Revenue ug sa Office of the Ombudsman sa paghimo og guidelines alang sa maong lifestyle check. As government officials,
okay naman talaga tayo dun sa ganong sistema. But we have to, yung titingnan natin kung sino yung probable na ostentatious yung pinapalabas na yung kanyang way of life. And we will check kung they are the way they live and the way they show up is justifiable naman. Si PRO 7 Deputy Regional Director for Operations miingon nga dunay mga pulis nga dunay mga negosyo o nakapangasawa og dato mao nga maka-afford og mga mahalong butang sama sa mga sakyanan. Apan angay gyud kwestiyonon kadtong mga pulis nga grande ang pagpuyo apan nagsalig lang sa ilang mga sweldo. Alam mo kami policemen like Jesus wife should be above suspicion, di ba? So we welcome that. Malaman natin kung sino yung the income is proportional to their property. As long as they can justify yung kanilang wealth, that should be a problem. Ako, and I welcome that. They can come to my house. I would like to, they can subject me to lifestyle check anytime. Uyon sab sa maong lifestyle check ang Cebu City Police Office. Dihang gipangutana si Cebu City Intelligence Branch Chief Romeo Santander kung duna ba sila marekomendar nga mga sakop nga kadudahan og lifestyle ug angay unahon sa pag-investigar. Ang tubag ni ini. Ako na siguro ma'am kung may tagdudahan, much better ma'am kung kami tanan. Much better kami tanan. Para fair mo ba? Lisod mong gugay nga, we will be pinpointing to somebody. And then, here comes ma-justify niya. So, ang amo lang gi-inflict na isang damage lang, no? Basta ang amo lang is, kung kinsa yung makuha na, I hope tanan. Andrea Patenia, News 5. Mga nagunang politiko sa lalawigan sa Sugbo way interes nga mudagan pagka-gobernador. Ang uban kanila mipadayag sa pagbiya sa politika kung tugutan sa ilang partido. King Perez, Suginlimi. Sa pagbuka sa 82 megawatt coal fire plant dito sa Dakbayan sa Toledo, wa malikaying mahisgutan ang politika sa lalawigan. Sa pakigpulong ni Toledo City Mayor Sonny Osmeña sa maong tigom, gobernadora ang iyang gitawag kang Vice Governor Agnes Magpale, kinsa mo'y mitambong alang sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Alang kang Osmeña nga nagsugod na og pangampanya si Magpale tungod sa kanunay nga pagbisita niini sa mga kalungsuran. I was just exposing her. Sige siya pag-arpar na suportar siya ang Davide. O niya magsigim siya suroy. Kung anong niya maka. Kaya di lagi kumudagan ko ha. Abot kang alikriya, abot kang Santander, abot kang kanilang daan bantayan. Magsigi kang suroy, nga di kang dagan. Samde siya. Aninipot. Kaya na may sinultian in English na if you walk like a duck and you quack like a duck, you must be a duck. Apan suportahan ka ni Mayor Osmeña kung mudagan si Magpale pagka-gobernadora sa lalawigan sa Sugbo? No. Endorse her. Durano ko na nung sagot mo. It's not true, it's not true. It's just a joke. You know, he's always kidding me. Apan gilimod ni Magpale ang pangagpas ni Mayor Osmeña. Sa unang higayon, gipadayag ni Vice Gobernadora Magpale ang posibilidad nga di na siya magpapili sa sunod nga eleksyon. Aduna pauntay usa ka termino isip Vice Gobernadora si Magpale kun mudagan kini sa maong katungdanan sunod eleksyon. Mipahibaw na sab siya sa iyang partido sa maong plano ug magagad kon makakita og puli kaniya. Si Magpale nga kinsa nagpangidaron og 72 anyos mipasabot sa iyang tinguha. I was very emphatic. I said no. In fact, I plan to retire. Yeah, but I have things to do. I have a school to take care of. I have a family. I have grandchildren. I want to... Gipangutana sab sa mga tigbalita si Mayor Osmeña kung interesado kining mudagan isip gobernador sa lalawigan. Pero ikaw, Mayor, wakay plano. Hindi magiging kalakaw, dagan ka. King Perez, News 5. Karong Setyembre 27, ipasundayag ang musical play nga Emotional Creature. Stage play nga magpakita sa isyu sa mga kabatan-unang kababayenan nga kinahanglanang aksyonan sa katilingban. Julie Tainar, Suginlimi. Drama queen, vain,
OA kad overacting. Kini ang kasagarang paghulagway sa publiko sa mga babay. Apan sa usa ka pasundayag nga ipahigayon karon Setyembre 27 sa Marcelo Fernand Press Center, mapamatud-an nga ang di angayang hatagan og negatibong panlantaw ang pagka-emosyonal sa mga kababayan-an. I want to touch you in real time, not only find you on YouTube, want to walk next to you in the mountains. Ang emotional creature usa ka musical nga gisuwat sa award-winning playwright nga si Eve Ensler nga mausab ang misuwat sa The Vagina Monologues. Labing unang higayon kining ipasundayag dinhi sa Sugbo ubos sa direksyon ni Sarah May Enclona. Tugiun sa maong play ang nagkalain-laing issues sa mga batan-ong babay sama sa peer pressure, identity crisis, eating disorders, teenage pregnancy, child labor ug human trafficking. It's about women and girls, and it affects all of us. Especially for me as a mother also, I hope na when my daughters grow up, they don't have to face issues nga inani. Kana bang okay na unta ba ang di na ta maghuna-huna nga maabusar ta, ma-violated ta, wala na unta. Bukod sa mga theatrical piece nga ipaabot ang mensahe sa publiko nga kinahanglang undangon ang pagpanamas-tamas sa katungod sa mga babay aron makabot ang gender equality. Salmutan kini sa mga babaeng performers nga gikan sa nagkalain-laing sektor sa katilingban. Ang maong pasundayag usa ka show for a cause alang sa Bidliso Foundation, usa ka NGO alang sa mga kabus o giabusong kababayan-an. Daghang grupo ang actually ni-address sa mga kailangan sa those who have been abused or lain-lain na issues no nga kaning mga women and girls. So we'd like them to know more about Bidliso through our production. And unsay mga natabaho na sa Bidliso kay daghan namang yung mga pamilya o mga bata nga natabangan ang Bidliso Foundation. Julie Taynor, News 5. Dead on the spot ang usa ka call center agent human mabiktima sa hit and run samtang milabang kini sa tiilan sa flyover sa may Barangay Banilad. Ang maong hitabo nakuhaan sa CCTV camera. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa tunga ining karsada sa Barangay Banilad, Dakbayan sa Sugbo, gitapukan sa mga tao ang patayng lawas sa usa ka bayot kinsa na biktima sa hit and run alas 11 kagabi. Wa dayon mailhi ang biktima kay nabulit na sa dugo ang iyang naong. Gani suway pa siyang gitabang sa mga sakop sa Irof apan gideklarar kining patay na human nakaangkon og grabing kadaot sa iyang ulo. Nakuhaan ang insidente sa CCTV camera nga gipanag-iya ni Dexter Bongo ug base sa footage alas 11 ug 34 segundos nahitabo ang aksidente. Ang biktima nagsulob og jacket nga stripe og nagbarog sa gutter daplin sa karsada. Diin duol niya ang usa ka babay. Ang babay nilakaw samtang siya nilabang og naglingi sa tuo paingon sa tiilan sa flyover. Nibarog kadiyot ang biktima usa pa milabang. Diin wa dayon siya makabantay nga duol na kaayo ang sakyanan kaniya. Nisuway pa siya dagan o gilihayan pa siya sa driver. Apan naigog yun kini sa tuong bahin sa sakyanan. Diin nadaro pa siya og pipila ka metros. Una pa nabunal og naantog sa karsada. Giila ni Glian Saison nga iyang doormate ang biktima nga si Marjon Lee Duran, 20 anyos, lumad nga taga Bacolod og nagtrabaho isip call center agent. Kanya ako na lang nakitaan is like limbuto na lang, then ang car, tas ning tuyok siya, asin layo ka siya kalagputan. Number ako naratol ba na wala na ako kakuha sa plate number sa car. Wala jud ning stop ang car, as in wala jud ning stop. Nya naratol na pud ko ba, naratol na ko nya. O nya mingaw ba wala kay nakakita. So ako na lang jud ding tan-aw na lang jud ko nga ning lupad siya. As in nga nangurog ko nga wala ko nag-expect sa akong nakitaan. Butyag sa mga residente nga pirming dunay mahitabong disgrasya sa dapit. Gipangita na sab sa mga otoridad ang nakadasmag. Ni amag ko magpuyo dire. Pirmi din ang madisgrasyahan na dapita kana labang diha sa kanang gikan dinhi padungan to sa atbang. Nya na moagi gid nang tiil sa flyover sa ginabi diha magigo. Tao daghan na pretiguang ni batat. Daghan na kayo. Suspikan ni autor gikan sa Talambanderiya nya downhill sa flyover. Ang kaning biktima ni labang ni siya
reaction ta siya glik kay ang biktima base sa nakita nito sa CCTV camera. Nilihay man pud ang suspect. Muto na igo gid siya. Nalabay siya mga 16.40 meters gikan sa impact. Dugang sa traffic investigator, gidili ang paglabang sa tiilan sa flyover kay danger zone o gikinahanglan unta nga dunay ibutang nga pedestrian lane. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka babae nakuhaan og fake nga kwarta dihang gisud sa kapulisan ng iyang panimay. Apan ang dinakpan mitugan nga ang pagpamaligya og fake nga kwarta ang panginabuhi sa iyang kapuyo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nasikop sa kapulisan ng usa ka Edna Suico, 49 anyos nga nakuhaan og duha ka fake nga tag usa ka libo. Nakitaan ang mga fake money sa lamin sa sud sa Balin Suico uban ini mga drug paraphernalia. Pag sulod nato, nakita nato ang counterfeit bills sa lamisa and then bago sa itong suyupan, so nagkatagsan ang paraphernalia. So ang occupants gidala na lang sa nato din. Matod sa dinakpan, nang labas siya, dihang niabot ang kapulisan o gidakop siya. Wala niya ang kuna ang mga fake nga kwarta o mideklara nga gikan kini sa iyang kapuyo nga si alias Lando o Aga kinsa dali nakasibat sa pagabot sa kapulisan. Matod ni Suico nga panginabuhian sa iyang kapuyo sud na sa duha ka tuig ang pagpamaligya og paggamit og mini nga kwarta. Kagahapon, giong nag-away ang duha og mibahad ang dinakban nga buwagan na sa himpit ang kapuyo. Tig-away-away mami sa dakop ta kanya. Kaya ako man siyang buwagan ko, di na ko niya ba, di man siya makigbuwagan. Ay, akong pangitag pagi. So mo, ang lagi... Iya, dyan kung ikaw na, kaya nang laba ko, naningil ko sa pang amiga dito, kaya bago nga abot ang kwarta. Pagbalik na kung mauna na sitwasyon na. Apan nagtuo ang mga pulis nga kakonsabo si Suico sa iyang kapuyo. Ang matag sa kalibo nga piki nga kwarta, ilang gibaligya gikan sa usag gatos ngadto sa 200 pesos. Ang kanila itong nadakpan karon, apil sa niya, come up ni siya sa kuan sa intelligence monitoring na ito nga. Kini ang ikatulong insidente sa fake money nga nireport sa News 5 sud sa duha ka semana. Matud sa kapulisan, nagkadagan karong panahona ang mga fake money. Ryan Sorote, News 5. Gaan ra alang sa kapulisan sa rehiyon ang sumbong nga girekomendar sa kapulisan sa Dakbayan batok sa tulo ka mga kani opisyal sa theft and robbery section. Ang tulo giimbestigar sa paggamit sa usa ka auto nga ilang na-recover og napakya sa pag-turnover niini ngadto sa insakto nga tinugyanan. Andrea Patanya, Sugin Limi. Gitun-an karon sa Regional Investigation and Detective Management Division ang pag-upgrade sa administrative case nga giatubang sa tulo ka mga kanihepe sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office. Ang tulo gireklamo nga migamit sa usa ka sakyanan nga gi-impound human kini napalgan nga gi-abandonar sa tag-iya. Kay numduman nga girekomendar nga pasakaan og kasong less grave neglect of duty sila si Chief Inspector Noli Cernio, Inspector William Alicaba ug Senior Inspector Elisandro Quijano tungod sa kapakya sa pag-turnover sa usa ka recovered vehicle ngadto sa Highway Patrol Group o Land Transportation Office. Base sa initial assessment sa RIDMD-7, gaan ra ang kasong less grave neglect of duty batok sa nahimong sa mga opisyal. Plano nilang i-upgrade kini ngadto sa mas bugat nga kaso human sila nakakita og aggravating circumstances nga maoy basihan sa pagpasaka sa sumbong. Ang kapakyas ra sa pag-turnover sa auto ngadto sa insaktong buhatan maoray nakitang sayop sa IDMB. Apan alang sa RIDMD-7, aduna pay mas dakong sa nga nabuhat ang mga kanihepe sa TRS nga mao ang paggamit sa maong recovered vehicle. So natin nakita dito nga katong unang-una, there was a violation on certain policies that we should never use a vehicle if it's an evidence or let's say abandoned vehicle. We should never use it and instead i-turn over na to sa proper office who should handle that one. Another aggravating maybe is they use this vehicle not only once, for several times. Third is, gidala na nimo gawa sa opisina, imuhan ang himo og personal. Apan giklaro ni Lawas nga mahimong managlain ang kasong ilang isangat sa tulo ka opisyal. Mag-agad kini sa ilang partisipasyon ug sa mga ebidensya nga ilang mahipos bato kanila. Mas bugat nga silot ang ipahamtang ngadto sa opisyal nga migamit sa maong auto alang sa personal use. Posible na nga lahi itong other officers, lahi ang ilang level sa sanction, lahi po ninyo sa ako. Depende man na. The violations that they have committed, kaya dili man sila pare-pareho violation. Andrea Patenya, News 5.
Halos katunga sa milyon nga balor nga shabu na sakmit gikan sa gilang level 2 drug pusher sa barangay Pasil ganihang buntag. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Wa nagyugipili sa edad sa mga nalambigit sa illegal nga drogas. Sama sa 21 anyos nga si Jandel Sibalios nga gidakop ganihang buntag sa iyang Pinoy-anan sa sitio Magsaysay, barangay Pasil. Kinsa duna say kasong frustrated murder nga giatubang. Dunay bitbit nga search warrant bato kaniya ang Cebu City Police Station 6 kun ang San Nicolas Police Station. May dati itong kaso pero nakapag-napyansahan na natin ngayon yung frustrated homicide. So, after that, patuloy pa rin yung investigation at yung monitoring dito sa lugar na ito. Kaya sa ngayon, na-applyan siya ng search warrant at when we implemented the search warrant, nag-positive naman. Sa kwarto sa dinakpan, nakuha ang daghang shabu. Sa gihimong inventaryo, usa ka large pack, siyam ka medium pack, 19 ka gagmayng pakiti sa shabu, 3 ka timbangan, paraphernalia, cash nga 4,001 pesos ug listahan nga dunay dagkong amount ang nakuhang ebidensya sa kapulisan. Gibana-banang moabot og tunga sa milyon ka pesos ang kantidad sa mga nasakmit nga shabu. Tapad ni Sibalios ang iyang kapuyo ug ang iyang inahan. Ang hepe sa Police Station 6 nagkanayon nga duha ka buwan nilang gipanid-an si Sibalios. Human nila madawat ang report nga nalambigit kini sa illegal nga kalihukan. Ilang gikonsiderar nga usa ka level 2 drug poser si Sibalios nga makahurot og 30 ngadto sa 500 gramos sa shabu matag semana. Na-involve ni siya almost 2 years already. So, but before, gagmay pa niya ang ilang operation pero karon nagkahinay og kadako. So, kuan po ni siya kanang validated po ni siya nato sa atuang community sa i-validate sa nato at the same time subject po ni siya sa atuang Barangay Anti-Illegal Drug Abuse Council. Tuloy-tuloy yung ating kampanya. Hindi naman tayo tumitigil Baka iniisip ng iba na ningas kugon o kaya sa umpisa lang. No? Each station is still required to implement dalawang search warrant kada buwan. Ray Pasaporte, News 5. Nagka-creative na sab, matud pa ang mga drug pushers karon. Kay imbis pinakiti kinigisud ang mga shabu ug plastic straw. Andrea Patenia, Sugin Limi. Duna na say bagong gimmick ang mga tigpayuhot og drogas dinhi sa dakbayan sa Subo. Kaganihang buntag, nasakmit sa Cebu City Intelligence Branch ang 69 ka pakete sa shabu nga mobalur og dulan 500,000 pesos gikan sa usa ka panimay sa sitio Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero. Wa kini gisud sa mga naandang plastic packs. Ang mga shabu nga nakumpiska, gisud na niining plastic nga murag straw ang porma sama sa sudlanan sa candy. Moto ni CIB Chief Romeo Santander, nagka-creative gyud ang mga drug pushers karon. Yes, ma'am, that's the right term, creative, ma'am. Just to kwan lang, ma'am, just to kanabitang to hide lang ilahang that's kwan na dili common sa pananaw nga at least man lang sort of kwan, ma'am, kanabitang i-disguise na lang nila in a way nga dili na halata makuan. Like pag kita na mo mga bitot nga kwan lang kinabitang transparent lang o something like that, pero pag tanaw din mo is di ko sa layo, dili ka siya kuhan di ka siya ni mo mailihan. Wa madakpi sa mga pulis ang subject sa buy-bust operation nga usa ka Herodes de la Cruz kinsa gitumbok nga level 2 drug pusher sa Barangay Tejero. Human kini makadagan diyang nakabantay nga mga pulis ang iyang katransaksyon. Pasakaan gyapon kini sa kapulisan ug kasong at large. Daghan na gyud ang fan ni padayag or ni hatag og mga complaints regarding that. Tapos kung makita ninyo, we're concentrating on that area, ma'am. Kay ingon ta nga nasulog pero still they're continuing their illegal activities. So katong gingon po na po ninyo nga there are personalities na among monitor. So usan na ni siya. Andrea Patenia, News 5. Drug pusher sa Barangay Calamba na dakpan sa kapulisan pinaagi sa usa ka search warrant nga gi-issue sa korte. Ryan Sorote, Sugin Limi.
Naghagok nga nasikop sa San Nicolas Police Station ang notadong pusher sa Ay Lopez, Barangay Calamba nga si Junard Beldad, 29 anyos kagahapon. Gisong sa kapulisan ang balay ni Beldad, pinasikat sa search warrant alang sa illegal nga drogas nga giluwatan ni Judge Gilbert Moises human sa duha ka test buy. Nalakip sa watchlist sa San Nicolas Police Station si Beldad. Lucky enough na nakasulod na rin sa balay kay light materials lang. So wala gyud siya nga nakasuway og takas, and then ang community sad kuan ka ng cooperative sa to. Nakuha ang 5 ka medium ug 8 ka gagmay pakete sa shabu ang dinakpan. Kini gibanabana nga nagkantidad og 60,000 pesos nga gituhuan nga moy nahibilin sa gikompra ini sa miaging semana. Bisan ilado nga drug pusher si Beldad, hilabihan kini ka idlas, hinungdan nga miabot og usa ka semana o na serve ang search warrant batok kaniya. Duna sab kini standing warrant of arrest alang sa paghupot og ginaling drogas nga giluwatan ni Judge Eric Menchavez niadtong 2012. Matod sa hepe sa San Nicolas Police Station, Senior Inspector Chuck Barandog, nga dunay ubay-ubay nga mga drug runners si Beldad, mga lisod kini nga madakpan. We come up with a follow-up investigation, so nakakam up ta personality nga as of now ato pang gi-follow up. Mga suki sa subject mo ang mga estudyante, mga taisikad o habal-habal drivers nga mutuyo og sud sa ilang dapit aron mopalit og shabu. Giangko ni Beldad nga mamaligya siya drogas apan gimakak ini nga iyang mga nakuha atol sa pag-search sa iyang gipuy-an. Pero di ka tagamit ng drogas? Palit sila. Pero di kita mo? Oo, nakuha niya ba? Hindi ako, malit-palit lang. Pero tinakuha dito mo? Nakuha niya ba sila? Dunay mga gagmeng anak ang suspect og bugtong ang pagpamaligya og drogas ang iyang gibuhi ini kay wa naman siya laing masudlan nga trabaho. Ryan Sorote, News 5. Wa pagyud mailhi sa kapulisan ang lalaking gipusil patay sa Maydalan Garfield sa Barangay Pahina, San Nicolas niadtong Miyerkules sa hapon. Kalambigitan sa drogas ang anggalunga gisubay sa otoridad. Mubalik si Ryan Sorote. Nasuta sa investigasyon sa Cebu City Station 6 o homicide section ng drug-related ang hinungdan sa kamatayon sa lalaki nga wa pa mailihang tud karon sa Garfield Street, Barangay Pahina, San Nicolas. Nagtuwa mga investigador nga mitambling kon wa makaremit o wa makabayad ang biktima hinungdan nga gipatay kini. Giingong usa ka local gun for hire ang nipatay sa biktima tungod sa pamaagi sa pagpatay ug ang nagsugo usa ka notadong drug personality sa dapit. Ang ato ang gidudahan nato is illegal drugs activities ng Japon kay as of now pamangani ang victim wala pa ini claim. Pinaagi sa tabang sa duha ka residente nga naangon atol sa hitabo, nailhan na ang namusil kinsa daling misibat. Di una ibutyag sa otoridad kung kinsa kay nagpahigayon pa sila og hot pursuit operation. We come up with a follow-up investigation, so nakakam up ta og personality nga as of now ato pang gi-follow up. Kundi madakpan, pasakan og kasong murder og 2 counts of frustrated murder ang namusil. Wa paingan ang biktima nga giingong taga-dakbayan sa Talisay ug midayo lang sa lugar tungod sa drogas. Giingong gigukod sa namusil ang biktima ug gitiwasan dihang naabtan sa Dan Garfield. Ryan Sorote, News 5. Ang Kabisayan makatabang sa pagsupply sa kuryente sa Luzon sa umaabot nga energy crisis sunod tuig. Karong adlaw formal nga gibuksan ang bag-ong planta nga makahatag og dugang supply sa kuryente sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. That heralds the brighter future for Cebu. Usa ka switch-on ceremony gihimo alang sa bag-ong planta sa kuryente sa Dakbayan sa Toledo. Kini kabahin sa expansion project sa Global Business Power Corporation uban sa Toledo Power Company. Ang bag-ong coal fire plant mohatag og dugang 82 megawatts nga supply sa kuryente. Kini dugang sa 100 megawatt generating capacity sa Toledo Power. Mi kantidad og 10 bilyones pesos ang bag-ong planta. Kini mo supply og 55 megawatts sa mining operation sa Carmen Copper Corporation ug 17 megawatts ngadto sa mga konsumidor sa Cebu Electric Cooperative 3. We would like to thank Global Power for helping us fulfill our commitment. And we know that you are with us in our promise to make Cebu a place ideal to live, ideal to visit, ideal to invest, and ideal to do business. And so I say to all of you who contributed in no small measure to what
you are doing for Toledo City. With this being said, I would like to personally extend my gratitude again to the Toledo Power Company and to the Global Business Power Corporation. Because of you, the department, you have continuously doing your equal share of responsibilities. Gawa sa pag-supply og kuryente sa Carmen Copper Corporation ug sa Sebeco 3 nagtinguhang 82 megawatt expansion project sa Global Business Power Corporation kauban ng Toledo Power Company nga makatabang og dugang supply sa kuryente alang sa Kabisayan. Labaw na nga gipanglantawan nga kritikal ang kondisyon sa kuryente sunod tuig. Gikumpirmar ni Undersecretary Aguilos nga kasamtangang anaa sa yellow alert karon ang Kabisayan tungod sa pag-shutdown sa mga pipila ka mga power plant sa Kabisayan. Apan dili pa masinati ang brownout, sanglit ang yellow alert nagpasabot nga anaa pay di mo menos usa ka gatos ka megawatts nga reserba sa kuryente. Every now and then mag-yellow alert no? Every now and then because of kaning ihang na ay mga mag-shutdown ng plant no? Apan giklaro sa DOE Undersecretary nga dili maapil ang Kabisayan sa projected electricity crisis sunod tuig. Adunay kapin 500 ka megawatt sa kuryente ang ma-generate sa Visayas Region sunod tuig, pinaagi sa pagbukas sa bagong power plants. Ana sa kapin 2,000 megawatts ang generating capacity sa Kabisayan sa pagkakaron. Dili mo dependent sa hydro. Wala mo hydro constraints. For Visayas and Luzon, they're interconnected. So if there is a problem of interconnection, if there's a problem in Luzon, there's a problem in Visayas, it will affect the grid. Tungod kay di apektado ang Kabisayan sa krisis sa kuryente sunod tuig, matud ni Aguilos nga mahimong mutabang ang Kabisayan sa Luzon sa energy crisis. Managlahi ang peak hour sa demand sa kuryente sa Luzon ug Visayas. Kay maglahi mang atong peak dito, no? Ang gikuyawan sa Luzon kanang peak hours from 11 to summer naman ang pinaka-taas kaayo ang demand. Ang sa Cebu, mupik mo ang demand, o ang Visayas, referring ka Visayas, mupik between 6 to 8 sa gabi. So kung na-excess ang power sa Visayas sa peak dito sa Luzon, makalabay sila energy padoong sa Luzon. King Perez, News 5. Kay mihumok ang yuta nunod sa pag-uwan, naligdan sa dakong bato ang usa ka panimay sa barangay Campo 4 sa Dakbayan sa Talisay. Swerte nga wa mga tug ang namuyo sa maong balay atol sa hitabo. Jinky Bargio, Sugin Limi. Dinhi kilid sa payag sa magtiayong marayan sa Sitio Bugos sa barangay Campo 4, syudad sa Talisay, naligid kining dakong bato gikan sa bungtod. Sa kakusog sa pagkahog sa gibanabanang 6 katonelada nga bato, naliki pa ang dan. Miligid pa gyud ang bato ug didto namitug pa sa ubos nga may resulta sa pagkahapay sa mga punuan sa saging ug dayon tugpa sa payag sa magtiayon. Pati kuyaw na ko, ang gagmay din, naguktok kis bukbong. Kung sa marong, adaw magdugay, hagunot niya anak. Salamat ko sa kita sa Ginoo nga wain taon sa aris among payag. Kay na aris among payag, pildi among kinabuhi. Pildi. Ang anak sa magtiayon nga si Leonisa, kakuyaw ug kahadlok ang gibati dihang nadunggan niya ang kusog nga lagapak padung sa ilang balay. Swerte nga nakahukom sila nga di mga tog sa maong payag. Adin himag lagubo man. Sus, kung sa Ginoo taon, salamat taon. Kasinggit ko, sinusunto ninyo taon. Ay taon, may pasag din na anak yun ko. Anak yun ko, samba ko lang tanaw na kung noon sa sus, noon sa kakusa. Petiguan ka puyo dito. Matod sa taga 2nd Engineering District sa DPWH, delikado ang maong lugar tungod sa mga dagkong bato nga posibleng mga tagak pa bisan unsang orasa. Ato di ko dirigong bato din porsyon na ito din napita dari humukon magod ni siya. Wala wata kay bawas babaw dito sa posisyon sa iyang bato, mao nang iniguan, maligid gyud, pero minti gyud mo ni maligid diri. Ang mga bato nga nangatagak, gitabangan og padaplin sa taga DPWH. Jinky Bargio, News 5. Wanay investigasyon nga himod ang Kapitolyo batok kay Loy Madrigal ug sa iyang sekretarya. Ang duha milisay na. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi.
Hingpit na nga may resign sa iyang katungdanan isip Capitol Chief of Security Siloy Madrigal karong adlaw. Karong buntag, nadawat sa gobernador ang resignation letter ni Madrigal. Matud pa ni Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino, mitunol usab sa iyang resignation ang sekretary ni Madrigal nga si Iris Cabilio. Wa nay himuon nga investigasyon ang Kapitolyo, batok ang Madrigal ug Cabilio human sa ilang resignation. We cannot discuss anymore katong the alleged affair with the secretary, and it becomes a private matter now. Insofar as the accident is concerned, there's still a vehicle of the province that's involved, so ultimately there is some responsibility because as far as the provincial government is concerned. So the issue here is he was asked to resign, he tendered his resignation, the governor accepted his resignation. Ilang gipaabot nga iuli ni Madrigal ang armas sa Kapitolyo nga gi-issue ngadto kaniya. Plano ni Tolentino nga istoryahon si Madrigal aron mapasabot sa consequences kundi mauli ang armas. We would be in a very difficult situation also, if we allowed him to continue holding on to these things, because then what would be his basis for holding on to it? And then if God forbid those are true and those equipment will have to be used, then provincial government will have to answer to those things. So as a matter of course, ato ginang ipauli niya. Siloy Madrigal may kumpirmar nga may resign na siya, apan wa kini musulti kung ngano nga nakabut niya ang maong desisyon. Pasa ko sa interview. Pero sir, i-confirm na mo ni Pascal resignation? Yes, resign na. Yes. Mara, bye-bye. Si Madrigal na kontrobersyal dihang gibutyag ni Mayor Ricky Ramirez sa Midillian sa publiko ang ilang relasyon sa iyang sekretarya nga si Cabilio pinaagi sa Facebook. Nasundan kini dihang nakabangga og motorsiklo ang pick-up sa Kapitolyo nga gi-issue ngadto kang Madrigal. Patay ang usa sa magtiayon nga sakay sa motor. Leslie Camina de Vistil, News 5. Mailanaw niya ang TV5 Cebu nga Pinoy anan sa Binisayang Salida pinaagi sa Mugna Salidang Binisaya sa 5 nga magsugod karong Setyembre 27. Kagahapon gipahigayon ang contract signing tali sa producer sa usa sa mga teleserya ug ang TV5 Cebu management. Sugin limi JP Laucatsera. Gipahigayon ang contract signing tali sa management sa TV5 Cebu nga gipanguluhan sa station manager nga si Carla Quintanar Fernandez ug si Ricky Aznar ang producer sa umaabot nga laing Bisaya comedy teleserye nga si Good, si Bad ug si Ugly. Ang maong comedy drama serye nga ubos sa direksyon ni Ronnie Gonzalez kabahin sa Morning Black matag Sabado nga gitawag og Mugna sa Lidang Binisaya sa 5 nga magsugod na karong Sabado, Setyembre 27 sa alas 9:30 sa buntag hangtod alas 12:30 sa udto. Sud sa maong Binisayang Salida Black sa TV5 Cebu, mao ang Sigot the Wonderful sa alas 9:30. BTS kung buhat tag salida, mga short films nga ginamaa sa mga sugboanon sa alas 10:30. Guardian Blade pagka alas 11 ug ang Sigod, si Bad ug si Ugly inig ka alas 11:30. Okay, ang TV5 Cebu man mao'y pinuyanan sa mga Binisayang Salida, dakong suporta ang gipadayag sa Kapatid Network sa ato mga kapatid nga mga talentadong Bisaya nga mga batikan nasa natad sa pag-arde ug pagmugna sa mga dekalidad nga mga Bisayang serye. JP Laucatsera, News 5. Nagmalampuso na ikaduhang hugna sa pagpang-recruit sa investiture sa mga sakop sa taxi squad alang sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu. Wag yun magpaway sa maong kalihukan si JP Laucatsera. Sa pagbunok sa kusog nga uwan kagahapon hatod ni Bagyong Mario, midugok yun dayon sila sa Parkball Event Center sa Dakbayan sa Mandawi alang sa ikaduhang hugna sa Radyo 5 Taxi Squad Recruitment and Investiture. Ang maong kalihukan naghatag og pribilehiyo sa mga nagparehistro nga taxi drivers diin mahimo silang kabahin sa pagpangita o pagkutlo sa mga labing labas nga mga balita nga ilang masugatan sa kadalanan atol sa ilang pagpamasada. Tigan, utubag, akong mga kapatid, sa akong mga kapatid. Nanumpa ang kapin usa ka gatos ka mga bag-ong sakop sa Radyo 5 Taxi Squad gawas nga motabang sila sa pagkatod sa mga balita. Misaab-sab ang mga taxi drivers nga mahimong matinud-anon sa ilang mga trabaho ug makatabang sa komunidad ug sa isig kataw. Aging paghatag og pasidungog sa Kapatid Network kanila, gidalitan silang mga libreng serbisyo sama sa tupi, masahe, ingon man libreng paniudto og snacks nga gikan sa generous nga mga sponsors sa Radyo 5 Cebu.
Duna sa mga parlor games nga nakapalingaw sa taxi squad members. Gani, pipila kanila na mauli nga nagbaguod og dala sa nagkalain-laing papremyo. Nitambong pod sa maong kalihukan ang mga TV5 ug Radio 5 Cebu personalities, sama nilang kapatid Glenn Soco sa Action Bisaya, Attorney Omar Ridula sa Good Morning Cebu ug tambag ni Tony sa Radio 5, ang sugboan ng kapatid star nga si Benjo Luncio ug yours truly. JP Laucotsera, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. You too, Glenn, and have a good weekend, everyone. Maukad to ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutob sa balita, Action!